ang balaod nga Kristiyano sa gugmang muhatag kinabuhi. Ang balaod sa simbahan. Ang Kristohanong batasan sa katarong nagpalambo sa laing matang sa balaod nga gitawag og balaod sa kinayahan, natural law. Tun kay nagpadayag sa kinaadman sa Dios diha sa iyang mga binuhat og tun kay tipikman kini sa mismong kinaiyahan sa tao. Wala kini ipahamtang nga gikan sa gawas isip binuot-buot nga sukdanan, kundi usa ka tawag gikan gayud sa atong kahiladman. Diha na sa kasulatan ang kahibalo sa katarong nalambigit sa tawhanong kinaiya, diha sa basahon sa kinaadman sa daang tugon. Apan ilabi na gayud si San Pablo mao ang nagpadayag niini. Samtang ang mga hintil nga wala makabaton sa balaod sa mga Hudiyo, sila nagpakita nga ang makasuguan sa balaod nasulat sa ilang makasing-kasing. Ang ilang mga tanlag nagsaksi uban ni anang balaura. Roma Kapitulo 1 versikulo 14. Sa mga Katoliko, ang balaod sa kinaiyahan naghulugan sa kinatibuk-an sa mga katungod o katungdanan nga nagagikan gilayon sa kinaiya sa tawhanong persona, nga sangkap sa katarungan o kagawasan, dili pagasabton nga mga lagda lamang o kasabutan sa katilingban, ni panahon sa kadaghanan, ni balaod sa kagamhanan, civil law. Adunay tulo ka panukarang katarungan alang sa balaod sa kinaiyahan nga mahinungdanon kaayo sa kinabuhing matarong sa Katoliko. Una, ang balaod sa kinaiyahan natuko diha sa kamatuuran nga ang Dios maoy nagmugna sa tanan og tinubdan sa tanan. Ang balaod sa kinaiyahan nga nasulat sa kasing-kasing sa tao nagpadayag sa hanay nga gimbutan sa Dios diha sa kamugnaan. Ang katarong sa tawhanong kinabuhi nanukad sa kamatuuran. Ang atong mga katungdanan nagagikan sa mismong pagkagama nato isip mga persona diha sa katilingban latas sa kasaysayan. Busa, ikaduha, ang balaod sa kinaiyahan nasayran sa tanang mga tao bisan unsa pay ilang tinuhuan. Nahipatik na diha sa tanlag sa matag usa ang balaod sa kinaiyahan mabatunan sa tanan. Ikatulo, adunay mga bili sa katarong og mga pagtulunan nga alang sa tanan. Gisangyaw sa tanan tao nga maayog kabubuton. Ang tanan kinahanglan mosunod sa iya mga kasuguan. Si Pablo Sais mihatag og tukmang paghulagway sa balaod sa kinaiyahan diha sa kinabuhi. Sa laraw sa Dios, ang tanan kinahanglan magpalambo og maghimpit sa kaugalingon. Sanglit ang kinabuhi usa ka pagtawag. Sa ilang pagkahimugso, ang matag usa gihatagad ingog binhi sa mga galamhan o mga hiyas alang sa ilang kalambuan. Sa pagkahingkod na nga mo'y bunga sa pag-umol gikan sa palibot sa kaugalingong paningkamot, silang tanan makahimog paglakaw ngadto sa padulngan nga gihanay kanila sa magbubuhat. Sangkap sa salabutan o kagawasan, sila may tulubagon sa katumanan sa ilang kaluwasan. Apan aron malikayan ang pasulabing katarungan og taphaw nga paghubad sa balaod, ang balaod sa kinaiyahan kinahanglan tan-awon ubos sa pipila ka panukarang kamaturan. Una, isip matuod. Ang katarong nanukad gayud sa kamaturan, dili lang tun kay sugo sama sa ipasabot sa mga legalista. Ang katarong sa kinabuhi nagkahulugag pagbuhat og maayo, dili lang buta nga pagsunod og balaod. Ikaduha, isip kasinati sanglit nagtandog kinigilayon sa makalambigitan tali kanato sa uban og sa katilingban. Ikatulo, isip masaysayon sanglit ang kinaiyang tawhanon nalimbigit man sa mga laka nga gisaysay diha sa kaugalingong pagtubo. Ikaapat, may kalabutan sa kaugalingong kinaiya og sangputanan sa atong mga gawas ng lihok. Og busa, ikalima, personal nga tinubdan sanglit nanukadman kini diha sa kinaiya sa mismong tawhanong persona. Kini mga butanga nagtanyag sa paagi kung unsaon sa balaod sa kinaiyahan aron mahimong mabungahon dinhi sa atong kahimtang sa katarong karon. Apan unsa may kalabuta nining balaod sa kinaiyahan diha sa balaod sa Dios nga gipadayag ni Kristo nga atong hulad sa katarong. Daghang nagtuo og naghuna-una sa balaod sa kinaiyahan
isip kabahin lamang sa filosofiya, nga lahi kaayo ug way labot sa balaod sa Dios. Sa pagkatinuod, sila nagkalambigit nga suod kaayo. Kaysa pagtuman nato sa balaod sa kinaiyahan, gituman usab nato ang mismong balaod nga Dios nun. Madagayaon, matuod og malukopon, nga mao ang iyang gimantala. Atong makita ang balaod sa kinaiyahan o ang balaod sa Dios diha ni Kristo. Una, diha sa ilang pagkamao. Sanglit ang Dios nagbuhat sa tanang tao diha og pinaagi ni Kristo. Juan Kapitulo 1, versikulo 3, Kulusa Kapitulo 1, versikulo 16. Si Jesus mao ang modelo alang sa kinaiyang tawhanon og sa tanan nato mga gawas ng buhat sa katarong. Ikaduha, sa ilang pagkanaa og sa ilang mga lihok, existentially and operationally. Nausa sila sanglit si Kristo, mao ang atong tumong nga gitisok sa tawhanon tang kinaiya. Og sa samang higayon, mao ang lagda sa atong gawasnong mga matarong hunahuna, pulong og buhat, din kita nang kapanaw ngadto ni ining tumunga. Ikatulo, diha sa kasaysayan sila nahiusa kang Kristo, sanglit pinaagi sa kasaysayan sa pagkahimong tao, kasakit, kamatayon og pagabanhaw. Si Kristo mipakita og mituman sa tanang kadugtungan nga nalambigit sa itaas. Diha kang Kristo, gidason sa Dios ang dignidad sa tanang mga tao, ang atong pakighiusa kaniya og ang dalan ngadto kaniya pinagi sa atong kalibutan og mga tawhanong kalihukan. Ang pagkamatinud-anon sa tao diha sa kasaysayan mao ang kamatinud-anon ngadto sa presensya ni Kristo. Sa kulahian di ay ang bag-ong balaod kun balaod sa ebanghelyo mao ang kahingpitan dinhi sa balaod sa Dios, sa kinaiyahan o sa gimbutyag. Nakita na nato ang persona isip tigbuhat sa katarong, ang pagpahaum sa mga matarong buhat diha sa katilingban. O karon ang ilang paghanay, mga lagda sa katarong. Ang nahibilin nga atong pagatun-an mao ang unsa ang mga lakang nga paghimuon aron pagkab-ot sa mga matarong nga paghukom og desisyon. Dinhi tukion lang nato ang labing mahinungdanong mga bahin niningyano apan malisod nga malakang nga atong pagabuhaton sa matag higayon nga maghimo kitag mahinungdanong paghukom nga matarong. Ang tigbuhat sa hukom. Ang mga buhat sa katarong sumala sa naandan gitan-aw libot sa unahuna og kabubuton sa persona. Tulo ka matang sa unahuna og kabubuton ang ipahimug-atan nga mahinungdanon kaayo sa paghimog matarong nga panghukom. Una, ang kahibalo sa pagtimbang-timbang, evaluative knowledge. Ang kahibalo nga dili lang sa ulo, pangagpas sa mga pipila ka mga butang o kasayuran nga dali mawagtang sa nakisayod o sa kahigayunan nga sayong ipadangat, kundi unsa man ang mahinungdan nga nagtukmod kanato sa paghukom. Kinigitawag og kahibalo sa kasing-kasing, ang kahibalo nga naglangkob sa kalidad og bili, dili daling mawagtang sa nasayod og sa kahigayunang sayon. Hinunua, mas malisod nga ipadangat. Ang kahibalo sa pagtutimbang maoy kahibalo nga personal. Pinaagi ni ini kitang mga Pilipino naghibaw anay sa usag-usa, ilabi na sa sulod sa atong panimalay o diha sa atong mga kahigalaan. Ikaduha, ang paghanduraw or imagination. Ang gahom sa Kristohanong saysay sa mga larawan o debusyon na isgutan na nato. Ang mahinungdan karon dinhi mao ang gahom sa handurawan nga mutandog sa malagda sa katarong, ang ilang kakusganon o ang pagpahimutang diha sa atong kinabuhi. Ang mga lagda sa katarong nga gitudlo sa atong mga katigulangan halos walay kusog, gawas kun ang atong paghanduraw nahadugtong sa mga malukupon, universal, dili makita, abstract nga mga pulong sa lagda nga tukma sa atong diha-diha nga kasinatiang personal. Sa katapusan, ang handurawan labing gikinahanglan sa pagpahimutang sa malukupong mga lagda sa katarong nganha sa diha-diha dayon nga mga panghitabo. Ikatulo, ang kakusganon. Ang kakusog sa matawhanong balatian kanunay ginaisip
nga makakunhod kuno sa kagawasan sa tigbuhat. Apan karon ang mga pagbati giila nga mas lapad nga pagtandog sa tanan nato mga paghukom sa katarong. Inaybabag sa kagawasan, ang atong tawhanong mga balatian makadaghan nagbukhad alang kanato sa mas lawom nga kahibalo og kasayuran sa atong personal nga paglambigitay. Makatabang sila kanato pagbatog pagtan-aw ngadto sa uban nga mas matuod og maluluyon. Usa ka sangkuanan sa pag-umol og Kristohanong katarong di ay mao ang pag-umol og tinuod nga Kristohanong pagbati, ang tinuod nga Kristohanong paagi sa mabinationg pagtubag sa mga kahimtang og sa uban. Ang mga hiyas og taras, virtues and character. Gawas ni ining tulo kamatang sa mga kalihukan sa atong salabutan og kabubuton, anaa ang labaw pang malungtaron nagpahipi nga mga matang sa hiyas og taras nga makatandog sa atong personal nga kinabuhi sa katarong. Ang mga hiyas pagahisgutan og taas diha sa uluhang 17 bahin sa gugma sa isigataw, dinhi ato lamang ipasupot ang ipanghimug at karon bahin sa mga hiyas og taras sa tarong nga tao og dili na lang ta maglangan sa mga detalya sa matag usa ka lihok. Ang panagdula tali sa mga panukarang kaakuhan og baruganan kinsa ako og sa akong kagawasan sa pagpili unsay akong buhaton mo'y laing paagi sa pagpadayag nining pagtandog sa hiyas ug taras diha sa atong mga lakang sa paghukom. Mga lakang sa paghimog matarong nga paghukom. Ang mga lakang sa paghukom nagsubay sa tulo ka mga lakang: ang pakisusi, ang panginahanglan, ang pagpili o pagdesisyon. Una, ang lakang sa pakisusi, naglangkob og daghang mga butang, sama sa gisumada diha sa matulun-anong upat kapi, pangitaa, pamalandungi, pagpakitambag, pangaji, o sa in English, stop, search, think, consult, others, pray. Kining tanan mutabang sa pag-umol sa unang panglantaw, diin gipasukad ang desisyon o pagpili. Ang ikaduhang lakang sa panginahanglan nagdala sa papel sa tukmang lagda sa katarong nga gamiton sa atong tanlag aron maumol ang iyang imando sa angay natong buhaton. Ang atong mga tanlag kanunay gayong nag-agad sa mga lagda sa katarong. Dili sila mulihok sa ilang kaugalingon. Sa samang higayon, ang mga lagda sa katarong ug ang mga sugo mutandog ngadto pinaagi lamang sa atong tanlag. Daw kahibulungan nga daghang wala masayad sa buhing kalambigitan sa tanlag og sa balaod. Nasayad sila sa pag-angkon nga gawas na kuno sila sa balaod tungod kay tanlag ang ilang gisunod. Wala nila makita ang panukarang kalambigitan sa kinaiya sa tinuod nga kagawasan og sa ilang kaugalingon isip persona. Ang ikatulong lakang, ang pagpilig hukom o desisyon, mao ang hukom sa atong tanlag bahin sa katarong sa kalihok nga gitanyag ug ang atong desisyon sa pagtuman o dili pagtuman sa maong mando sa tanlag. Ang tanlag ug ang pagtunlo sa simbahan, magisterium. Isip Katoliko, kitang mga Pilipino nagasulbad sa madagkong suliran sa katarong uban sa pagtabang sa mga panudlo sa simbahan diha sa iyang magisterium. Panahon sa krisis o malisod nga desisyon, ang Pilipino sagad mangita gyud og tabang gikan sa uban. Unsay buhaton, busa ang mga Pilipinong Katoliko gipaabot nga modangob sa paggiya og pagtudlo sa simbahan, ilabi na bahin sa katarong, sanglit giilaman ang iyang katakos, taas nga kahibalo og lapad nga kasinatian, apan ang tinuod nga hinungdan, ang katarungan nga labaw sa tawhanong kinaiya, mao ang dili mapakyas nga paggiya sa Espiritu Santo diha sa mga panudlo sa Santo Papa o sa mga obispo sa higayon nga sila magtudlog bahin sa pagtuo og katarong. Iya mang kaugalingong misyon sa simbahan ang pagtudlo og paghubad sa balaod sa katarong at tubangan sa mga tao ubos sa lamdag sa Ebanghelyo. Busa ang mga magtutuo may katungdanan sa pagtahod sa makalagdaan o kasuguan nga gipadangat sa lehitimong kadagkuan sa simbahan.
Bisan pag mga butang sa disiplina lamang, kini nagtawag sa tanan sa pagtamod diha sa gugma. Ang panaglambigit tali sa tanlag sa mga Pilipinong Katoliko o sa gahom sa pagtudlo sa simbahan, dili makababag ni makakunhod sa kagawasan sa tanlag. Hinunua ang pagtahod sa mga pagtudlo sa simbahan, tatawng nagpakita sa kinaiyang malambigiton o katalingbanon sa tanlag nga gipahayag sa itaas. Ang pagpakabana sa katungdanan, masinati sulod sa kaugalingong personal nga tulubagon. Kita nakaamgo nga ang kagawasan o ang pagtahod nagkinahanglan sa usag-usa, inay magsumpakiay. Ang panaglambigit sa katumanan o kagawasan may gitudlo sa Vaticano II. Bahin sa katumanan, ang mga Katoliko gipahinumduman nga sa mga butang sa pagtuo o katarong ang mga obispo nagsulti sa ngalan ni Kristo o ang mga magtutuo mudawat gyud sa ilang pagtulunan o mukupot niini uban sa andam o matinahurong pagsugot sa hunahuna. Bahin sa kagawasan sa tanlag, ang mga ligo gitudluan nga usa katahas nila ang pag-ugmad og tanlag nga may igong kahibalo og ilang ipatigbabaw ang mga balaod sa Dios diha sa mga gimbuhaton sa yutan-ong syudad. Anaa sa mga ligo, laiko, ang pagpasan sa ilang katungdanan ubos sa pag-agak sa Kristohanong kinaadman ug uban sa mahinangpong pagtagad sa mga pagtudlo sa simbahan. Ang Kristohanong paghingkod sa katarong di ay kanunay naglakip sa panginahanglan sa makaturunganong paghubad sa balaod, busa ang naandang prinsipyo sa epikiya, katurungan sigayon, nag-ingon nga ang yanong balaod sa tao, masibil o masimbahan, gawa sa invalidating and procedural laws, mahimong dili tumanon kung may katarungan nga ang nagbaod, dili mo pugos pagpatuman ini din hinining higayuna. Mahitabo kini pananglit kung malisud ang pagtuman sa balaod dinhi o karon, tungod kay dili tukma ang tumong nga gitan-aw sa maong balaod. Ang kinabuhing matarong sa Kristiyano nagtanyag sa kalibutan tingali sa atong labing mabungahong pagsaksi sa misyon isip mga Pilipinong Katoliko. Kini nagkalugan nga mohatag kitag pagsaksi sa katarong matag adlaw nga nagagikan sa tong kinaiya isip tawhanong persona o gikan hinatag sa Dios kanato nga labot sa kamugnaan. Pinagi sa maong pagsaksi, dili lamang nagtubag kita sa tawag sa pagbalaan sa tanang sulod sa simbahan, kung dili nagdini usab kita sa uban ngadto sa personal nga pagtuo sa Dios o kang Hesukristo. Ang dapit sa malagda sa katarong diha sa pagsunod kang Kristo nga gipahayag og taas niining uluhana nanuka diha sa mga kamatuuran sa mugna sa Dios o sa mahigugmaong pagtawag sa grasya alang sa kinabuhing dayon. Ang mga lagdang Kristiyano namutang diha sa pananaw sa mga panukarang bili nga gisugyot ni Kristo siyang walid didto sa bungtod. Sa mga pananglit, ang mga bili sa tawhanong kinabuhi, ang pagkalalakig babay, sexuality, kaligdong, pagtahod sa kaugalingon o sa gugma. Mateo Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod 48. Inagak sa maong mga lagda sa katarong nga ana sa pananaw nga Kristiyano, ang tanlag nga Kristiyano maoy katako sa pag-ila o paghukom nga sarang makatubag isip tinun-an ni Kristo. Ang pag-ampo o ang pagpuyo sa mga sakramento mao ang makinahanglanong paagi dili lamang alang sa tin-aw nga pananaw sa Kristiyano, kung dili ilabi na alang sa pag-agda sa responsableng mga pagpili o mga panglihok. Sa katapusang sumada, ang pagpuyog matarong anaa sa kasing-kasing, inay sa mga katarungan o mga lantugi. Ang pagsunod kang Kristo diha sa kinabuhing matarong, nagkahulugag kasing-kasing nga giminyo kang Kristo. Pinagis ang Espiritu Santo na busog sa Eucharistikanong kasalugan o nasinati sa pag-ampong personal. Pangutana og tubag, unsao nato pagtan-aw ang kinabuhing matarong sa Kristiyano? Gitan-aw nato ang kinabuhing matarong sa Kristiyano isip atong gawas ng tubag sa pagtawag sa Dios nga naglakip sa tulo ka mahinungdanong ang-ang. Una,
usa ka panukarang panan-aw sa katarong. Ikaduha, nga gibutyag diha sa malagda o kasuguan sa katarong. Ikatulo, gibansay diha sa mga buhat nga matarong inagak sa tanlag. Unsa man ang labing dakong suliran sa matarong pagpuyo sa Kristiyano? Ang pag-agni, motivation, mao ang labing dakong suliran sa pagpuyog matarong nga Kristiyano. Unsaon nato pagdani sa atong kaglingon og sa uban sa paglihok kanunay nga nasubay sa malagdang Kristiyano sa katarong. Unsa man ang panukarang lagda sa matarong pagpuyo sa Kristiyano? Ang panukarang lagda din ipasubay sa mga Kristiyano ang ilang mga unahuna, pulong og buhat, mao ang persona ni Jesucristo. Kinsa nagpaila sa Dios nga atong amahan, og si kinsa gayud kita. Si Kristo mao ang labing mahinungdanon uban sa pag-umol. Una, sa atong panan-aw sa katarong, ang mga bili, panglantaw og pagbati. Ikaduha, sa atong mga lagda sa katarong, og ang ikatulo, sa mga lakang sa paghukom nga diha paghimuon sa atong tanlag. Unsa man ang lagda o balaod? Ang lagda o balaod may usa ka kasuguan sa katarungan nga gibantala sa usa ka kasaligan nga pamunuan alang sa kayuhan sa tanan. Ang mga lagda sa katarong pinasikan sa panan-aw sa katarong nga naglangkob sa panukarang mga matarong bili, nagbungat sa tinuod nga paagi sa paghukom, unsay maayo og unsay daotan. Unsa may angay buhaton sa malagda sa katarong? Ang mga lagda sa katarong gikinahanglan alang sa pagpuyog matarong. Sila, una, naghatag sa tinuod nga mga subayanan sa tanlag, aron kini makahukom unsay maayo og unsay daotan. Ikaduha, nagtabang pagpalambo sa atong katarong, ilabi na diha sa pag-umol sa atong tanlag. Ikatulo, nagtanyag kasiguruan sa katarong diha sa atong mga kinabuhi. Ikaapat, naghagit kanato sa pagkab-o sa kahingpitan latas utlanan sa atong mga kasinatian, ug mao ang lakang nga magtul-id ang atong mga personal nga sipyat sa panghuna-huna. Unsa man ang balaod sa Dios diha sa daang tugon? Ang balaod sa Dios sa daang tugon mao ang dakong gasa nga iyang gihatag ngadto sa piniling katawhan, ang Israel. Di naghimo siya kasabutan nga nangayog katumanan siyang balaod isip tubag nila sa iyang manggihatagong gugma. Ang kuyaw sa tanang balaod mao ang pagtutok lamang sa litra sa balaod o pagpakita sa iyang katumanan apan gisalikway hinuon ang mga panukarang bili sa tao o kahimtang sa sulod nga angay atimanon sa balaod. Giunsa man ni Kristo paglambigit sa balaod diha sa bag-ong tugon. Si Jesucristo mipahigayon sa balaod. Una, pinagi sa pagsubo sa bag-ong balaod sa gingharian. Ikaduha, naghingpit sa daang balaod. Pinaagi sa ikatulo sa pagbutang sa tanang kasuguan ubos sa balaod sa gugma sa Dios o sa isig katao. Unsa man ang kaugalingong balaod ni Kristo sa gugma. Sa iyang kaugalingong kinabuhi, si Kristo nagtudlo og hingpit nga nagbansay sa duha ka dagkong balaod sa gugma sa daang tugon. Una, higugmaa ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag o sa tibok mong huna-huna. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Unsa may bag-o diha sa kang Kristong balaod sa gugma? Sa iyang bag-ong sugo sa gugma, si Kristo, una, naghimug-at sa suod nga bugkos tali sa gugma sa Dios o sa gugma sa isig katao. Ikaduha, gigamit ang pulong kasing-kasing, kalag ug kusog diha sa iyang panig-ingnan og pagtudlo, ilabi na sa iyang tubag sa tulo ka tentasyon didto sa kamingawan og diha sa krus. Ikatulo, mihatag og lawom nga hubad sa pulong isig katao nga naglakip sa tanan, ilabi na ni adtong nanginhanglan. Og ang ikaapat, milangkob og mipaubos sa tibok balaod og mga propita niining duha ka balaod. Unsaon man ning balaod ni Kristo sa gugma pagkaluwas nun? Ang balaod ni Kristo sa gugma luwas nun tungod kay dili lamang nagpakita kanato unsaon pagkatinuod nga luwas, kung dili pinaagi sa espiritu sa gugma
nagtanyag kanato gahom sa pagtuman niini. Unsay gihulagway kanato sa balaod sa gugma ni Kristo? Ang espiritu sa gugma ni Kristo naglingkawas kanato. Una, gikan sa pakitad lamang nga pagtuman sa balaod. Ikaduha, ngadto sa kinabuhi nga nausab pinaagi sa mga bag-ong bili nga gihulagway sa mga kabulahanan. Ikatulo, pagbiya sa makabtangang kalibutanon. Ikaapat, kalumo og kaluoy. Ikalima, giuhaw sa kangayan og maluluyong pagpasaylo. Ikaunom, kaputlig kasing-kasing og ang katapusan matinud-anon sa pagbuhat alang sa kangayan. Unsay bot ipasabot sa balaod sa kinaiyahan? Ang tradisyon sa katarong nga Kristiyano nga nag-ugmad og laing matang sa balaod nga gitawag og balaod sa kinaiyahan nga una, nanukad sa atong mismong kinaiya isip tawhanon nga persona nga binuhat sa Dios. Ikaduha, nagpaluyo sa tibo kamatuuran sa mga bili o kasuguan sa katarong. Og ang ikatulo, nahibaw-an sa tanang mga tao nga naggamit sa ilang katarungan sa paghukom bisan unsay ilang relihiyon. Dili ba ang balaod sa kinaiyahan usahay madahig ngadto sa mga abuso kon pagpatuyang? Aron malikayan ang peligro sa pangatarungan og hubad nga makilitra bahin sa balaod sa kinaiyahan, kinahanglan timan-an pag-ayo kining pipila ka mga ilhanan. Una, ang iyang sukaranan diha sa kamatuuran. Ikaduha, ang iyang sangkuanan sa makasinatian o kasaysayan. Ikatulo, ang pag-asikaso sa iyang mga sangputanan sa atong mga gawas ng lihok. O ang katapusan, ang iyang pagkagamot diha sa tawhanong kinaiya sa persona. Unsa may kalambigitan ni Kristo sa balaod sa kinaiyahan? Ang balaod sa kinaiyahan ug ang balaod sa Dios nahiusa diha ni Kristo sanglit. Una, ang tanan namugna diha ni Kristo. Ikaduha, si mao ang katapusang padulngan nga gitisok sa kinaiya sa matag persona. Og ang ikatulo, pinagi sa pagpakatao, si Kristo nahimong tumang panig-inan sa matag tao diha sa ilang matag adlawng hunahuna og mga buhat. Unsa may mga kalabutan sa paghimog hukom sa katarong? Ang mga lakang sa paghimog hukom nga matarong naglakip sa una, atong kagalingon isip tigbuhat sa katarong. Ikaduha, atong kahibalo sa pagtimbang sa ato pa personal nga kahibalo sa kasing-kasing pagbati o paghanduraw. Ikatulo, panukarang mga taras og hiya sa katarong nga gawas nun natong napalambo. Unsa ang mga lakang sa paghimog paghukom sa katarong? Sa daghang mga hanay sa paghimog hukom sa katarong, tulo ka lakang ang mahinungdanon. Una, ang pagsusi, pamalandong, pakitatambag, pangaji, or stop, search, think, consult, others, pray. Ikaduha, tukmang mga lagda sa katarong nga pagatumanon, og ang ikatulo, ang tukmang desisyon sa tanlag nga gipahaom sa maong lagda diha sa karon og dinhi nga buhat kahimtang. Unsaon sa simbahan pagtabang sa mga Katoliko sa paghimog matarong nga mga desisyon? Ang gahom sa panudlo sa simbahan, magisterium, nagtanyag sa mga Katoliko sa iyang pag-agak o pagtultol gumikan sa dili mapakyas nga presensya sa Espiritu Santo o sa taas nga tradisyon o kasinatian sa simbahan sa tibuok kalibutan. Sa nagsapnay ug naglig-on sa tanang kalimbigitan o katalimbanong sangkuanan sa atong personal nga tanlag diha sa atong pagpaningkamot sa pagkabot sa matarong nga kaayuhan.